Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. ug dinhi Uy, si Padre man karon ang isinggit. Ngano man kaha? Kailan sundang ka? Ngano ba ka to? Oh my God! Ang krusipiho sa bumbong. Imposible. Nagtuwad. Kangilan si Kundang ka. O ang krusipiho nga nagtapot sa bumbong. Nagtuwad na ang posisyon. Oh, may nanuktok sa pagdahan. Kinsa magkakaroon. Padre! Dre! Padre, nausam ka, Dre! Padre! Uy, naunsam ka tao ng pari nga ni Singgit man. Mura magdunay gikadlukan. Usban akong tok-tok, be. Padre! Padre, uy! Padre! Oh, Tay Dre? Divino, nagbata pa dahil kita eh. kuan mo, Dre. Nakamata magud ko sa imong pagsinggit, Dre. Murag nahadlo ka ba? O sa man, nagdamgo ka? Dili kay damgo lang tay. Urom yun. Uy, mao ba? Sige, biyaan sa tika makadiyot ha, kay magkuha na kog tubig sa dispenser dito sa kusina. Mubalik din ko, Dre. Salamat tay. Sige, alis ako ha. Pabuta lang ko, Dre. Kalain sa mga kong damgo. Nakita ko ang akong kagalingon nga nagdaha og libro at tubangan sa usa ka demonyo. Nagdaha ko sa cross ni Saint Benedica. Ano na'y bendita. Ug ang libro nga akong gikuptan. Ang volume 2 sa Roman Ritual. Yun na. Akong duulong kadiyot ang akong mga libro sa estante. Akong tanahon. Ingon sa familiar ko ang maong libro. Sud sa taas nga mga katuigan sa akong pagpangalagad, ingon nga sakrista ning parokya ni San Agustin. Daghan usab kong nasaksihan nga mga panghitabo dining dapita. Mga panghitabo nga mainguntang paranormal ug dili kasarangan. Hinaut unta nga mulahot tay si Padre Amaro sa iyang pagpuyo din ng dapita. Dili unta siya mahisama nila ni Padre Diosdado, Simpoy ug Froilan. Dili unta. Adunay mga kamatuoran nga wala pa mabutyag, nga dili maayong imantala, kay gawas nga makauuwaw, makalilisang pagyud. Akong tag-ong kining tubig. Apilan ko lang po ng kape, basig ngapi ang pari. Ani ang mga nanay sa mga libro. Roman Ritual 2. Christian Burials. Christian Exorcisms. Exorcism. Husto. Nag-perform ko og exorcism sa mungdam ko. Hala, kalain ko na. Ang krusipyo, tanan ko pabalik. Oh. Hala, kalain. Ang krusipyo,
nabalik na sa hustong pagkabutang. Imposible kini. Sod lang, Tay Divino. Di na lang ko magsabak kang Tay Divino. Basin magtuo niya siya, galag ilusyon ko. Jay, gidadaan ko na lang ikaw og kape o banining tubig. Salamat, Tay. Oh, Tay, usam din orasa ron. Ay, alas 3 pas kadlawon, padre. Doon naman day may meeting karon dito sa palasyo. Aron isgutan ang mga batanong pari nga ipada alang sa further studies. Yun na. Kung tan-awon ang mga lista ning mga paria ug ang posibleng kurso nga ipakuha kanila dito sa Roma. Yun na. Adto na ako sa library. Di ani ko sa library. Akong tan-awon ang mga ngan nga ni anay mutang sa akong study table. Lingkod ako. Father Roland Angel Anthony Baring, Canon Law. Father Sherwin Leo Ferraren, Dogmatic Theology. Father Leo Diaz, Family Life. Father Antonio Romantico, Family Life. Father Ladislao Domitila, Scriptures og Father Amaro Cervantes, Exorcism and Deliverance. Si Padre Amaro mag-exorcist? Tuuhan ba ka kini siya? Nga may pagkasipat magkining tawhana. Apan hinuon, nisalig ako sa iyang katagos. Seminarista palang kini siya. Maayo ang iyang performance sa seminaryo. Given nga ma-approve kining maong mga rekomendasyon, ang pangutana, kung makauyon ba ka si Padre Amaro niining maong kalambuan. Nanginaot lamang ako nga uyon siya niini. Hinaot paunta. Hinaot paunta. Apos ng misa, dadang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Human naman niya yung misa. Ato ko kadiyot sa Kristiya. Kay adto na ko'y tuyo sa pare. Maglagsik lang ko nga mo ato. Uy, na may nagpadong din ni sa Kristiya. Murag, kapaspas ba ning naglakaw? Unsam kay tuyo ni babayhana? Ano napadong din niya ay. Akong pangutanon. Unsay ato ng... ikaw! Naunsa ka diha, Divino? Nga mura magkag nakakitag abat? Kuan kining sorry kayo nang Marina ha. Abi man akong yanhi karon maningil na sa kong gikuha nga pahumot.
Kagwang! Ay, Kay bisan unsaon kag singil do, dili man gyud ka mo bayad kay sugarol ka man kaayo. toing, sapol. Ay, kasakit sa nimong mangyobit. Oy, Yobit sa kagaral mo. Bitaw. Divino ba? Hangyo si Padre B nga mahilugan unta ang akong tatay Sidro. Unsay ato na? Dre, si nang Marina, Dre. Iya ko nung pahilugan yang tatay. Sige lang. Adoon lang namo ni Tay Divino karon. Tay Divino, sige. Palihugog ang dabs mga gamit kay manggikan ta karon. Yun na, ato sa rekos taas ka dito, ha? Biyaan ko na ka mo. Excuse me. Okay, Dre. Sige nang Marina. Mula nang atuon karong padre. Salamat kaayo, Padre. Salamat, Divino, ha? Ay, ayaw na lang to bayari ang imong utang sa pahumot, ha? Basta, bisitahan lang ko, ha? Yak po. Oy, kayak. Ay. Kahinawayon gudi mo, ay! Agay. Oo, nang bayran lagi ito na ko, oy. Bendisyon ni ako, Padre. Kay ako nakasala. Isugid ang imong mga sala, Isidro. Mapahit asur kayo ako. Imabay ako, Padre. Nakapagawat ako. Sugarol kayo ako, Padre. Nagbansay ako mga diwata. Dili kayo ko kasimba matag adlaw Domingo o pistang ignilihi. Maura na, Padre. Nabagi taon ako, Padre. Di pa ko buot nga mamatay. Tay Isidro, ang Ginoo puno sa gugma o kayo. Dili siya buot sa kamatayon sa kataong makasasala. Salig ka niya. Ug tuo sa iyang gawm. Alang siyang pinitin siya, pag-ampog doha ka amahan mo, akong ihatag kanimo ang absolusyon. Pinagis pagpangalagad sa simbahan, hatagan ka unta sa Diyos sa pasaylo ug kalinaw. Ug ako nagapasaylo sa imong mga sala. Panguros ta Isidro, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Hilugan ko ikaw. Well, Monsignor Bildad, butunta na ako nga imong paybaon ang mga batanong pari nga ipadala sa Roma alang sa further studies. Although ang schedule sa ilang departure will be next year pa noon, mayo na lang nga makaandam sila samtang sa iyo pa. Yes, Your Excellency. Ako silang pahibawon as soon as possible. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!